Naalagi mo diri, Goy. Ay, nangita mi ni mama. Alay mo, mama. Nakitaan man ako to. Asa ga ito, ha? Ay, Goy, kabalon ako. Asa mo, mama. Na dito sa tindahan. Hala, Bim, tinuod ka, Bim? Laben, tinood ka? Oh, tinood lagi. Nakainomdom nako na dito. Yay! Salamat, Bim, ha? Ano, kuya? Tara dyan si mama. Oo. Tara, tara. Bye! Ang lagi ko. Renz, nanginutok lagi ka. Kuya, giming ako mama, kuya. Pastila ni Moy, mura naman kagbata. Mud lang ani, kuya. Giming ako mama. Kuya, niminga ko ni mama. Mato ka mama, kuya. Ara, ay mo pabanlong sa kuwa, be. Ningadto ta dere para manglaag. Okay, kuya. Kuya, mangita unta ka paagi, kuya. Giming ako mama ba? Pagilom, ragod mo, Riz, be. Uy, mangkayo mo. Kuya, ayos suko. Kuya, nakay korta. Naarang, ngano man. Palit ko rabutan, be. Naa ba di ay? Naa, oy, tura, oh. Oo, palit dito ka. Okay, kuya. Renz, ay nagilak ba? Nagpalit na si Arang rambutan, no? Kuya, si mama ako, ah. Dali ng rambutan. Paitang, magulang, oy. Ako man tanang problema. Hilom na ba? Okay, kuya. Yes, palit na jud ko rabutan. Sir, palit na rabutan. Thank you. Ayos. Kuya, ngaon na ta. Sige lang. Renz, dali na. Uy, bintaha, kay na anak. Ingon, si Mama Ray mo. Atik-atik naman to, kuya. Nakaw na. Kalagot aning mama. Uy, ako gigisugog rambutan ba? Asa may rambutan diri, uy? Ay, tura! Ayo! Sir, palit ka pa. Wait lang, rambutan. Kalibayin pa lang. Lamia sa rambutan, oy, sinaw kayo. Ah, asa milon po do? Samot na ang durian, lami kina ba? Ay, mau na guro ni. Tay, mau na ne? Salamat. Hala, sila Rins, matuon na nga og rambutan. Ah, atuon ako, bi. Goy, Rins, nari mo diri ha? Pipim, kamusta? Okay ra, mau dito mong balay Rins, oh. Wow, dakuha na Pimoy. Bim, sinso man. Naalagi mo diri, Goy. Ay, nangita mi ni Mama. Alay mo, mama. Nakitaan man ako to. Asa ga ito, ha? Ayo! Ayo! Uy, ang ato lang. Halate, nalagay ka diri. Asa si Bugoy? Imuhan yung tindahan diri, te. Ay, ikaw man na, Bim. Nangyawat lagi ko, Bim. Kay, nanganapay na ko. Ay, halate. Muli sa kuha. Kaya gipagkita na ko ni mama. Ay, Goy, kabalon ako. Asa mo, mama? Na dito sa tindahan. Hala, Bim. Tinuod ka, Bim. Laben, tinood ka? Ate, tinood ka, ate. Oh, tinood lagi. Nakainomdom nako. Na dito. Yes! Salamat, Bim, ha. Goy, Rins, malipay na unta mo.
Ano kuya? Tara dyan si mama. Oo. Tara. Tara. Ay! Ang lagi po. Salamat nak, natultulan ko ninyo.